Si Pedro sa atong ebanghelyo, murag siya may na-highlight tungod kay nihimo man siya nga murag example si Ginoo nga naay pagtuo pero nagduha-duha. Si Pedro ataw naman nga naa siya pagtuo kang Jesus tungod kay nagsunod-sunod na pud baya siya og nakaila na pud siya kang Jesus kung unsa ang iyang kapasidad when it comes to miracles. Nan ang iyang paghangyo ni Jesus nga palaktako sa tubig, walking on water, it was granted to him. Come, dali nga rin. Gani, pagkawas ni Pedro sa sakayan, nagsugod na gid siya lakaw sa tubig. Sa ato pa, naagid siya pagtuo sa Dios. But the moment he noticed the waves and the wind, unya, nahadlok na rin siya sa hangin o sa balod, dito na rin siya nagsugod og unlod. Luckily, there was Jesus. Diretso ka siya niingon nga, Ginoo, tabangi ako. Gibira ka rin din siya dito ni Jesus. You know, matag usa kanato is like Peter. Each one of us here is like Peter. We have the faith like Peter, pero naalang panahon sa atong kinabuhi nga usahay mutukmod kanato nga magduha-duha sa atong pagtuo. Especially when we are in a situation nga lisod kaayo. Kana bitang sitwasyon bitaw nga di ta pakasabot, sitwasyon nga wala ta kabaloon sa gakahitabo, sitwasyon nga naatay gusto pero dili nato gakaangkon, gibuhat na nato ang tanan pero wa gyapon diha murag agi. Ingon ana mga sitwasyon ba that pushes us to doubt our faith in God. Mga problema sa kinabuhi, mga challenges that we so called. Pero kung makabantay mo sa atong kinabuhi, mga hamtong na mga kasagaran tandinhi, sa atong kinabuhi, nakabantay gid mo nga dili gaundang ang problema sa atong kinabuhi. One problem after the other. Murag yapon siya balod ba? Naay balod mo hapak, taod-taod mo hanaw, taod-taod mo balod na pod, taod-taod mo hanaw, taod-taod mo balod. Same with our situation as human beings. Naatay problema, masulbad, pag human na pod, mo problema na pod, masulbad na pod. Na one problem after the other. Gani naagi panahon magsapaw-sapaw. Magsapaw-sapaw ang problema nga di na takabalo. To the point nga we want to escape that kind of situation. Ang monang muuban mag-relax-relax, ang uban mag-inom-inom kay aron makalimot sa problema. Pero pagkahuwasan lagi, mubalik ka pa ng problema. So walay nahitabo. Nahubog ka lang, nagastuhan ka lang, pero problema naari ka pa sa tubangan. Then what can we do about it? Nga dili man mo undang ang problema sa itong kinabuhi. Manaa kay kwarta o wala, naagi kay problema. Magwapo ka o di ka gwapo, naagi kay problema. Naagi problema, ambot. Manaa kay sakyanan o ga-commute ka, naagi kay problema. Manaa kay trabaho o wala, naagi kay problema. Bisa di gyud mo undang mawala ang problema. Noon at some point naaday mo undang ng problema kana kung mga matay na ta. I don't think so that would be an option. Although some ang uban gakapuno na sa problema, gusto na mo undang, manang uban ningon, may pagmatay. May pagmatay. Kay wa lagi problema. Tuod wala lagi problema pero gihatagan yung problema ang uban. Kay
kung hikog ka diya. But ang akong kuan ba, ang pangutana ba nagpabilin, what can we do nga unending challenges in our lives, unending problems di manggid ni mo undang, then what can we do? Na ako'y tulo kasugyot, 3 things. First, recognize the waves in our lives, meaning recognize the problems, recognize the challenges that is in front of us. Kinahanglan nato ma-identify kung unsay atong problema, kay in doing so we can respond accordingly. Kung makabalo taon sa atong problema, mas maka-respond ta accordingly. No wonder ang atong pag-asa weather forecast, every time that there's a storm coming in our country, gapanganlan na siya together with the intensity kung unsa na siya kakusgon nga bagyo. Kaya nga naman, it's for us to identify and to know what we can do and what we need to prepare. Kani siya nga bagyo, hinay-hinay ra ni siya, so ang kinahanglan lang nato ani nga magdala lag payong, daw inana okay na. Kani siya nga bagyo, kusog kini siya hangin, wala kani siya tubig pero kusog king hangin, so bantay tanin nyo mga hinay-hay diya. Kinana ba? Kabalot ta unsay angay andamon kay nakaila kita. So, if we go to our problems, we need to identify kung sa atong problema aron maka-respond ta accordingly. Kay kung dili nato manggod ma-identify ang problem, usahay ma-mix up ang atong pag-respond, dili muhaom sa problema, dili siya mosulbad sa problema. Take for example, kada uli ninyo sa balay, gubot kaayo mo, magsigi mo glalis, high blood tanan, and that's a problem. Irritable kaayo ka, inigabot mga bata, agay gubot kayo, iniguli nimo, nagkatag ang mga dulaan na sa may bato nimo, nasa puton ka na, and that's a problem. Pero kung buot nimo tan-aon pag-ayo ang situation, your kids is not the problem. They are just asking time from you. They just want to play with you. Wala na sila nagsinamok. Nangayo na sila og panahon sa inyo nga magkigdula. Pero tungod kay gikan ka sa trabaho, gikapoy ka, nakasabaan pagig ka dito sa trabaho, stress kay ka sa trabaho, pag-abot sa balay, gisapot ka na. The problem is not at home. The problem is in your workplace. Nadala lang nimo sa balay. And if you recognize that one, makabalo ka sa i-respond. Kung problema sa trabaho, ipabilin sa trabaho. Inigabot sa balay, that's another thing. That's your kids, that's your family. Diba? You just have to identify. When it comes to relationships, na ay magbulag. Ngano nagbulag mo? Father, di mo good me compatible. Ngano di mo compatible? Di gini kasi nabot. Kung but hunaon, kung tan-aon pag-ayon sa sitwasyon, tungod lang sa imong attitude. Unya, kung naalangon tay gamay lang na pag-usab sa attitude, muuki na unta mo. O di ba? Just because of pride. Na di na din mo compatible. Unya, kay naminyo naman mo, kinahanglan mi magbulag na. Ginoo ko. Sa ginaingon pas katigulangan, ang kaminyoon dili na sama og kanon nga kumainitan kailuwanan nimo. Kay kasi kinaraan pa na itulon gina, bahalag init. You have to look for something. You have to know the root cause of the problem so that you can respond accordingly. So that's the first. Recognize the problem.
recognize the challenges, recognize the waves in our lives. Amen? Secondly, recognize that there is a God in our lives. Kinahanglan nasayod kita og nagatuo ta nga adunay Ginoo. Kay kung dili nato na ma-recognize ang Ginoo sa atong kinabuhi, na mawad-an gitag paglaom. Mawad-an gitag paglaom, labi na magkalapait na atong kinabuhi, na dili nato makita ang Ginoo sa atong kinabuhi, mawad-an gitag paglaom. Wala ang kangabuang ng uban diha. Kawad-an ang paglaom. But if we recognize God in our lives, that would lead us to the third point, which is courage and faith in God. Kung ma-recognize nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, mahatagan kitag paglaom, the more that we will be courageous to face whatever it is that is in front of us nga mga challenges. Magmapadayonon kita sa atong kinabuhi, sa atong paglawig sa kinabuhi nato. We will be persevering. Kaysa ginaingon pa nako pagsugod, walay undang ang atong problema. Walay undang. Kung muundang ka, patay ka. Pero that's not an option for us. We should be courageous enough to face any trials in our lives. Bisag unsa pa na nga sitwasyon nga dili na ta pakasabot, hold on to the faith. Hold on to God, because God is there for us. He is with us. Kinahanglan kumbinsido ta nga naay Ginoo. Atong ibutang atong pagsalig pagtuo sa Dios. Nga bisag unsay mahitabo, God will never abandon us. Dili kita niya pasagdan. We have to be convinced in it. Okay, we will be persevering sa atong paglawig. Kay galawig rabi ta din ng kalibutan na. Lumalabay rabi ta din. And hopefully sa atong paglawig nato, maisugon kitang mo atubang sa mga trials nga naa sa atong atubangan. With faith in God, knowing what's in front of us, responding accordingly, knowing that there is God in our lives, we will be courageous and be faithful to God. O sa ingon ana, magmalahutayon kita. Magmalahutayon kita sa atong kinabuhi. To end my homily, we're talking of, the gospel talks about water, ocean, sea. Di ba kung naay emergency when it comes to water, sea, what we can do is, for us to be safe, is to have life jackets. Di ba? Naay life jacket. Pero lisod man sa kayo magsigi kag gamit og life jacket bisag dili kinahanglan. What other option? The other option, learn how to swim. Unya, if you learn how to swim, you may enjoy the water instead of being afraid, instead of being frightened. You may enjoy the sea. Daghan gid dili gid mahuman ang atong problema sa kinabuhi. But as we go along the way, we can enjoy life. May God be praised. Please all stand.